spaghetti. Ngita lang ubar ako. Unsa na akong anak? Uy, ako'y nagpalitan. Ako'y kuan nagbitbit. Ako'y nagpalit. Di mo palit. Sapot. Sapot yung matao eh. Guwapa unta. Akuan lang. Joke. Di siya tapulan. Buta na. Nak, sige na mag-cellphone din na. Bukat kayo. Oh, loob ka na ako. Hi. Mag-spaghetti ko, guys. Mali cheese. Mao ni guys. Maguna-una pa kung sa kong paliton pero mag-spaghetti ra ko ug mag today's. Maora good. Maora na ako magkuan. Wala kwarta. Excuse me. Asa yung pangalan nila? Asa yung mama? So hard. Yung mama nasa heart. Naragani ko. Nasa yung heart na noon.